Sa isa ka relationship nga kanang mas mag-success pag yun siya no, and angay na to likayan na pili mo kumbaga mag-away para sa ako in my own personal experience with my husband. My husband is here. Siguro kanang dili mo honest each other, no communication. Importante gyud nang naamoy komunikasyon sa matag usa, kay kung walay communication, you are not honest each other, diha na dayon mag-start ang wala mo'y trust, and then mga issues nga bahalag gagmay siya pero dili man ka ga-voice out, dili ka ga-express kung say naa sa imuha or naa kay gusto i-share sa imong partner or sa imong husband. So importante gyud nga angay itong likayan ang dili gyud ka nang dili bitaw ka honest. So dapat naagig communication. So yan lang.